Loy! Pa, kadyot lang pa kay maglungag pa ko. Magdali diya kay ipusa sa ni diri oh. Kay Sige pa. Kadyot lang kay maglungag pa ko. Pwede ko ni mo og lantern. Kailangan manggod na mo ipasa sa eskwelahan. Dapat magpasa na namo sa Lunes. Loy, kabalo ka, busy ko. Kang mama na lang ka maadto. At tuwas mama nimo dito lakaw. Sige pa. Pwede ko ni mo og lantern. Loy, ay sa ko ni disturb buhat diri aloy. Adto sa mong amahan. Sa mong amahan ta pahimo. Kay kailangan ako ni mahuman kang adlaw kay para mabayaran na ta ani. Lakaw dito sa mong amahan ka pagpahimo dito. Ito naman kung gikan kay Papa, ma. Lakaw lagi Loy. Ay sa ko disturb buhat ba? Sige, ma. Unsa naman po ni diri asa yung kagubot? Loy, Loy! Ipalaban ni mga basura hastang gubuta. Loy, Loy! Ma, ang sama. Unsa na mga basura oh? Arsa ka na munit ana. Kuan man ako ni ma, project. Hatod na mo sa Lunes na, sa eskwela na mo. Lantern man ako ni gihimo. Gihimo man ko ni nga lantern. Ay, kawit ani boss ko. Saka ra sa Ha? Saka gid babaw. Ani kita na dyan eh. Oh, kita na natin ha. Jackie! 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 Liloy! Unsa man pa? Asa mama nimo? Ay nagatud pagkuan pa mga linabahan para mabayaran na daw siya. Ay pa na ako ihatag nimo pa. Ay sa ko pa na Loy, gikapoy ko gikan sa trabaho Loy. Unya na. Ay sige pa. Udah nga. Init naman. Oy! Oh, Jordan! May gani kinaanak ka. Gaya Mga ka ano mo nakabot. Ikan ko ilaaling natin nakatod ko sa nilabhan. Kaya, nabayaran ako. Mayo kay na bayaran na ka. Oo. Asa naman po yung mga anak diri asi Loy-Loy? Na maduda ganina. Lagi to ihatag to kung nasa ko notebook no kay wala ko gipansin. Gikapoy ko gikan trabaho. Asa yung bataan ni Uy? Nagdarag yun siya hasol ba?
Loy, Loy! Nagdula-dula na po siguro to. Balo na ka ng bata. Imo po dang gibadong imong anak. As ka gupot diri o paka-askaso. Usa man ni? Mo siguro ng notebook ang gihatag niyo tanan sa kuha ba. Ay, Diyos ko, ano yung bataa, uy. Hasulod yun yung bataa ba? Jordan, imo nga po datong dito ano mong anak. Ay, kagubot diri sa balay, oo. Mukha, uy. Asa man dyan yung bataan, nagdara man dyan yung hasol si Loy Loy. Sina ka mga una ta, Jordan? Loy Loy! Asa man yung bataan? Loy! Saman ma! Asa makagikan? Ganyan pa ko sigsinggit sa imo, ha? Asa man kagubot sa balay, oh! Kung saan naman gitrabaho diri Aloy? Wala na. Wala ra. Ikaw pa Jordan, dapat kisugupod nila muna imong anak. Kahasol ani uy. Ikan pa ko sa laka mo niya kumabtan. Nakanangaon na ka. Wala. Sige na. Sige na. Sino Loloy? Ningkod na dira. Sige na Loloy, pagkauna. Jordan, tayo na dali. Mama, nako'y pabasa ni Mama para sa imo o kay Papa. Pabasa? Ay, sa ko disturbo, tingka una, Loy. Usa man ako na. Sige na, sige na. Lo! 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 Uy! Dara na lang ko mo po yun na yung mulo. Kajakit kayo magpangsama si Mama at Papa dito, Lo. O, diri ka, pero ini ko an muli Naku, ka dito, nilap ha? ninangga. Muli ka dito. Pinangga man kanila. Pasing nakasala lang ka. Pagkahuman na to, muli ka dito, ha? Basta, Lo, diri ko mapasko ni mo, Lo, ha? Ini ka man, muli ka, ha? Oh. Pinangga mo kanila. Sige na, hilom na, hilom na. Okay, maglipay-lipay taro. Kaya nakakadiri. Hilom na. Ako ba? Bako, Lo. Dako na kayo. Baba ko, Lo. Baba. Dako na kayo na ikaw nga po, uy. Baka humana to, dula-dula po, ha? Muli na ka dito, ha? Okay, nagpaabot to yung papa o mama. Wala ka po to. Ha? Sige. Loy! Sige ang pangitang Loy-Loy. Jordan, asin mong anak. Ano ba ito na kanina? Sa mukha ng bataa, asa naman po rin badlungon kayo si Loy Loy ba? Asa po rin paingon bataa? Loy Loy! Dako Jordan, tanaw mo daw sa gawas basig nagdula dito yung anak. Kau po doon, di po ka magunahuna ba? Bataan. Kaya ako isugo. Grabe na kayo nakabadlungon bataa ba? Pauli ada yun ha? Samo kay si Loy Loy oy. Grabe na kay kabadlungon bataa ba? Ikay katabang dili sa balay. Wa tay masugo. Loy Loy! Asa man yung bataan eh? Loy Loy! Sige. Uy Jordan, nakita na niyo mga anak? Wala yun. Ganina ko tuyok-tuyok sa gawas. Asa man yung bataan ni? Uy, Basig to ato lang papa. Ato na to. tara! Tamo ka ng bataan si Loy Loy, bagabi nakabadlungon, pagdali! Bangay sa ta. Pasan mo. Dula-dula, uy. Lipay kayo kung apo. Karon. Muli na ka, ha? Salamat kay sa oras imong gihatag, Lo. Di na ako magdugay diri, alo. I love you, Lo. Amping diri, Lo, ha? Okay. Ayo-ayo. Oo. Bye-bye, Lo. Bye-bye po. Pagsaragit kari ako nga po.
Paano pag yun sa iyang inahan? Man, ting luya eh. Oh, ako eh. Daging! Loy! Loy! Ah! Loy! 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 Jordan! Dali, Jordan! Sura o, asa ka na munit anak. Ano na ako ni ma project? Hatod na mo sa lunes ma sa eskwela na mo. Lantay man ako ni gihimo. Gihimo mo ko ni nga lantern. Ay pa na, ihatag ni mo pa. Ay, sa ko pa ako na na, Loy. Gikapoy ko, gikan sa trabaho, Loy. Unya na na. Telo ako, Loy. Ako na meron sa mga. Hinayatang nanay sa mga yatang nakuha. Mama, na ako ipabasa ni ma. Pansay mo o kay Papa. Pabasa? Ay, sa ko disturbuhating ka una, Loy. Usa man ako na. Sige na, sige na. Tama na, Jackie. Tama na. Kuya na yung mulo ka. Dakit kayo magpangisama si Mama at Papa dito lo. O, diri ka, pero ini ko ano. Naku nila pinangga. Muli ka dito. Pinangga man kanila. Kasi nakasala lang ka. Pagkaw man na to. Muli ka dito, ha? Basta lo, diri ko magpasko ni mo lo. Ini kau man, muli ka, ha? Ini ko nga po, uy. Pagkaw man na to, dula-dula ko, ha? Muli na ka dito, ha? Okay, nakus. Pabuto yung papa o mama. Wala ka buto. Ha? Kaya makulat ko na. Ang pangit mo. Masok ko, wala na ako pauliat. Sakit kaya.
Ay,